kabag kabalaka sa imong mga panginahanglan. Nasayod ka ba ang Diyos may gitagana doon upangayo lang niya. Ayaw nagkabalaka duha-duha mo ang tanga salig lang sa Diyos na umi siya kay ikaw hatagan niya. Hinumdumi kanunay ang iyang mga saad nga sa Biblia nahisulat. Pangayo kamu paghahatagan isalig kaniya ang tanan. Ayaw nagkabalaka duha-duha mo ang tanga salig lang sa Diyos na umi siya kay ikaw hatagan niya. Sugungang mga langgam sa kahanginan, wala mabalaka nga magutman. Padayon sa pag-awit, pagpasalamat sa atong labawng magbubuhat. Ayaw nagkabalaka duha-duha mo ang tanga salig lang sa Diyos na umi siya kay ikaw hatagan niya. Nagtawang mga sagbot sa kadalanan, walay kamot ni tiil nagisaligan. Apan dibistihan sila sa kaitasan, igsuon ikaw maingon man. Ayaw nagkabalaka duha-duha mo ang tanga salig lang sa Diyos na umi siya kay ikaw hatagan niya. Ayaw nagkabalaka duha-duha mo ang tanga salig lang sa Diyos na umi siya kay ikaw hatagan niya. Salig lang sa Diyos na umi siya kay ikaw hatagan niya. Glory be to God and happy evening mga hinigog mga kapaglaom, mga kaisunan, mga kahigalaan.
to our beloved viewers over Facebook and YouTube, sa ato dinhi nga nagasunod lokal dinhi sa Pilipinas, Southeast Asian countries and around the world. Amo gipaabot mga hinigugma ang mainiton nga pagpangibulahan, ang pag-abi-abi kaninyong tanan, mga magtutuon nga pulong sa Ginoo nga buylog nagpakigbahin karon gabi una. Ang kalinaw, ang padalangin, maanaa kaninyong tanan. Sa ngalan sa Central Philippine Union Conference sa atong Iglesia Adventista del Séptimo Día, gusto nato nga daigon ang Dios sa tagsa-tagsa kaninyo nga nagtinguha sa hatag o pagpaambit mga talento o gikasarang niining pagpangalagad nga nagahiusa sa pagdala sa makadasig nga mga mensahe alang sa tagsa-tagsa kapanimalay nga ang atong usa ka amahan lamang may labing dako nga tinguha nga kita mabulahan gayod, makaangkon og dagaya nga kalipay og kalinaw samtang magapaabot kita sa pag-anhi sa ato nga Ginoo. Ining gabion na akong gusto personalon ipaabot ang pagpasalamat sa atong technician dinhi gihapon napadayon nga ang ato broadcast engineer nga at the same time masako kayo sa buhat nga mapapudos ug mapadala kining maong programa sa ato nga mga suki nga mga tagasunod, no? O sa atong mga pangulo nga una nini nga union, Pastor Joy Balizo, Pastor Makirang Kalib, ang ato executive secretary, ingon usab ang ato nga treasurer dinhi nga si Pastor Renito Inapan. Sa atong mga tanan nga kaubanan nga buylog ang maong tinguha sa maong buluhaton, maong mga pakig-angot ang tanan sa mahal nato nga Amahan sa langit, pinagi siyang pulong, dala dinhi kanato sa pagpangalagad sa Hope Channel Central Philippines. Duko kita manghinigugma sa atong mga ulo, sa atong pagpadayon karon sa atong pagsunod nining maong tema, nining nga semana, ang nagasustinto nga pulong sa Ginoo sa ato kinabuhi. Let us pray. Ginoong Diyos, mahigugmaon, among daigon ka, pasalamatan, labaw tanan sa imong grasya, nga naghiusa kami sa makausapan ining orasa, aron Ginoo sundon ang imong giandam nga mga pagtulunan na mensahe, kinahanglanon sa among kinabuhi, magalig-on, magtindog kami, nga makapadayon sa paglakaw nga may mga pagdaog uban sa imong tabang kanamo nga nagaduol kanimo. Salamat sa imong saad, isangkap ang kaalam ug ang pagiya kanamo tanan ning orasa. Salig namo kini maangkon sa pagtuo sa ngalan ni Hesus nga manluwas. Amen. Alright, mga hinigugma nga mga kaigsuonan sa makausapa, gina-welcome ko kamo niining ika-5 nga gabi karon sa atong serye, ang nagasustinto nga pulong sa Dios, mga kaigsuonan. O nining gabi una, padayon nga pasunod-sunod nga mga tema ubahin sa ato na nga gihimo nga mga pag-usisa sa mga suheto o subtopiko nini nga pagtuon unang gabi, unang adlaw na angkla sa tunga sa magamong mga panahon ang atong kinabuhi. Sa usa ka nagaamuma gayod nga magbalantay nga walay makulang sa tanan nga nagapakig-angot diha kaniya. Tungod kay usa siya kapulong nga duol kayo nagpakataw o usa ka gahom, usa ka Dios nga nag-uban gayud kanato tungod kay na-incarnate, nagpakataw kini si Emmanuel. Ug atong natunaw usab ang mahitungod sa atong pagdaog sa mga makadaot nga mga gawi nga gidala sa kaaway ning kaibutan nagbahimo nagsulod sa kinabuhi mismo nato nga mga katawhan
tungod nini atong gi tanaw ang mga pagtrabaho sa gahom sa magbubuhat og manluluwas nini nga kalibutan nga mao gayud ang nagpaila nga maoy mag-empower tungod kay wala siya pabaya kanato nga maghimo sa ato lamang kaugalingon nga mga limitado nga kaalam kundi napahamtang nahatag ang nasulat nga mga pulong og kini mga kaigsunan mo ang garantiya sa atong mga pagdaog sa mga pagsulay tentasyon sa kinabuhi. O ato usab nga nahimo ang pagtuon katulong nga gabi ang mga panahon nga kung sa diin naa ang mga dili palariho nga mga sitwasyon, mga konflikto tungod sa sari-sari nga kahimtangan nga nagakinabuhi kita apan anaa ang kakalma mga kaigsunan tungod kay nasumariya nahatag diha tanan ang usa ka talaksan sa Kristohanong kagawian ang behavior no nga sama gayod mga kaigsuonan sa nag-agda kanato sa pagduol ug magtuon kay niya naa kaniya ang kaaghop o ang pagkamapainubuson. So kalma kita sa panahon sa mga konflikto, epektibo may gahom ang pulong nga gipamatian. And we have learned mga igsoon nga atong maka naangkon ang dalan, ang lulutsan, no? Makagawa kita, makabiya, kita makahawas kita bisan pa sa mga panahon nga daw makita sa kalibutan na wala nay sumpay, wala nay unahan pa, no? There's nothing beyond. Usahay nagakalundod na, usahay nagakahulog na apan mga igsoon kung ang mga butang ning kalibutan magakaupusgay, magakawasak. Kining atong mga panimalay o ang mga ang kinabuhi nga niini nagakahulunod ang moralidad niini. Masarangan og mahimo nga ma-rescue kini mga kaigsoon makagwa kita kay ang buluhaton sa pagpahiuli, pagpabalik mga kaigsuonan sa usa ka isa ka pulong pinaagi sa pulong nga ato kinabuhian mga kaigsuonan mudala kini ngadto sa pag-atiban sa mga natugyan dinhi kanato ato silang mahanas matadol matudloan ang mga kabahin sa Iglesia Pamilya San Dios ug labaw sa tanan kini nagagikan una mismo sa ato mga panimalay. Nining gabi una ang atong padayon nga pagtuon ang constraint to share. Okay? Samtang ni akitay na agihan na sugata nga mga pagdaog sa atong paglakaw sa Kristohanon nga lalakton sa kinabuhi. Ang pagsilak sa atong kinabuhi, ang pagsanag sa atong mga kinabuhi, magadala og dakong balita ni adto nga naa sa kangit. Atong bagabasahon mga kaigsoon kining unang teksto nga mag-aabli ni mao pagtuon gigikuha kini dinhi sa ebanghelyo o sa mga sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Tesalonica. Ingon niya sa 1 versikulo 8, 1 Tesalonica 1:8, kay gikan kaninyo ang pulong sa Ginoo mikaylap dili lamang sa Macedonia ug sa Achaia kundi ang inyong pagtuo sa Dios nadungog sa tanang dapit nga tungod ni ana wala na kinahanglan nga magsulti pa kaming bisag unsa. So mga igsoon, ang atong kinabuhi usa ka pamatuod samtang kini
unsa na gikuha gikan sa atong gigikanan lain-lain nga kahimtang sa pagkalunod, sa pagkalunang sa sala, sa pagkawalha kung sa diin man kita gikuha sa atong paghabulag sa Dios. Maghimo kinig katingalahan tungod kay dili magpabilin kini dihinhin dapita mo kaylap o pinagi niini bisan ang mga magbubuhat nga adunay pinasahi nga talento nga og pinasahi nga palangakuan sa pagsunod sa tuyo sang agalon mga igsoon, gitawag natog mga apostoles, mga pinadala na makaingon kini silang dili na kinahanglan magsulti pa sila. Tungod kay ang kadabahin, kadabibro sa pamilya, ang ila mismo nga kinabuhi, mensahe, pagpamatuod mga kaigsuonan, nining maong transformasyon, nining maong pagdaog. So, I'd like to just insert in this presentation ang nahimong kaagi sa kong amahan kaniadto. You know, sa dihang ang akong amahan nakabiya gikan sa gahong, gikan sa ihang paglunang sa kasalanan sa sala o sa kalibutan na igsuon. Kini dili na mo malimtan tungod kay sa kadaghan mga panahon iya kini balik-balikon sa iya mga sugilanon. Ang akong amahan nag-ingon nga sa wala pa siya mga igsuon maliso sa kamatuoran. Nakakita kini siya og mga katawhan nga mga nangausab. Mga taong iyang naobserbahan diha sa iya palibot kaniadto. Ingon niya, kadtong mga tawhana may mga kinabuhi nga nagahuman o gidumalahan sa usa ka labang gahom tungod kay katingalahan man nga mga usab ang ilang mga kahimtang sa ilang kinabuhi. Dili lang ang ilahang mga kinabuhing kahimtang, bisan mismo ang ilang mga panindugan. So nakita nila kung giunsa nga kining mga tawhanan na ay mga prinsipyo nga nasadsad yun sa husto nga tinindugan, no? Iyang nakita ang mga tao nga mga wala bisyo, wala sila mga bisyo na, no? Mga mahigugmaon, nagahigugma sa mga maayo, unya nagapalayo sa mga daotan. Nakita niya kini sila. But not until mga igsoon, nga dunay pagsaysay nga gidala ngadto kaniya. Kining mga butang nga wala gayud niya kaniadto nasabtan. Kung unsa kaha ang hinungdan sa maong kausaban nga ihang nasaksihan. Mga kahigalaan, ang wa giproklamar o gibantala nga mensahe sa usa ka kinabuhi. Bisan unsa pa man kakatingalahan, dili paigo nga maghatud sa labaw nga kaayuhan. But this plays a big role. Kaning ginatawag nga kinabuhi sa pagpamatuod mga kaigsunan sa gahom sa kamatuoran nga nagahatag og kagawasan. But it's not just enough also. Gani kompleto kini ato nga pagplastar mga kaigsunan nga giingon dinhi. We are constrained. For the love of God constraineth us, ingon pa ni Apostol Paul. Tungod ang gugma sa Dios nagaunsa nagabuyo kanato, nagadani kanato og dili mapunggan. Pareho sa usa ka binhi nga itanom. Ang isa ka binhing matanom, wala na pagpangabudlay nga himuon sa iyang kaugalingon makaigsunan, makasukad ang iyang gamot din sa yuta, mutubo na lang gyud siya, mubunga na lang gyud, natural mga kaigsunan. Sa iya nga magpanahon siya, magbulak siya, magbunga siya, maigsunan. Ilalom sa pagsagod, mga kaigsunan, sa ginakinahanglan sa iya nga pagkinabuhi. So, just like the plant planted in the home, in the household of faith, in the family of God,
ikaw ug ako mga igsoon, makita nga magakinabuhi, magatubo, o dala o mga bunga o kining mga bunga magalungtad mga kaigsunan. Ang atong mga kinabuhi nga mausab, usa ka pagpamatuod minsahe, pero hindi lang kay mao na lang kana, dili na lang kay diha na lang kutob nga maghipos-hipos na lang man, tungod sa ako nang kahatag nga ilustrasyon. Ang akong amahan wala makasabot hangtod niabot ang panahon nga dunay nagsaysay kaniya. So, dinhi klaro. Kay kung dili pa kini kinahanglanon mga higugma, mga kaygalaan, dili na unta mo ingon og magsugo si Ginoong Hesus sa una nga mga magtotoo o kana maupod nga sugong na dawat sa moderno nga mga magtotoo. Ang ihang mando nga nagingon, manglakat kamo. Go! Og himuon ninyo nga mga tinun-an ang tanan nga kanasuran. No? Himuon gyud nga tinun-an, manglakat, itudlo, ingon niya da, itudlo na ang pagbautismo, pero dako nga, importante bahig ingon ni, itudlo ang nga magtuman sa tanan nga gisugo ko kaninyo. O ako magauban hangtod sa kahangturan. So ingon niya din mga kaigsunan, those who believe, no? Si Apostol Juan, diri sa libro niya sa 5, unang Juan 5:10. Ingon niya, those who believe in the Son of God have the testimony of God in them. Sama kanimo, sama kanako nga nagtuo, dunay pagpamatuod ang Dios kanato. Pagpamatuod sa manang ang mga pagpamatuod mga kaigsoon ma. Ang Dios magahatag kanato dinhi sa atong kinabuhi og mga pagpamatuod nga atong ikapaambit. Sa diha nga ikaw mahimong tumuluo, ikaw mahimo usab nga usa ka misyonero. Gusto sa Dios makasulti ikaw, makasulti sa kalibutan, pinaagi kanimo. Si Pablo miingon maigsunan, kami magasulti sa kamatuoran sa atubangan sa Dios, ingon nga mga mensahero sa Dios. So dili lang ang ilahang pagkinabuhing husto, anaa gayud ang proklamasyon, naa ang pagbantala, ang pagpahibalo, ang pagsugid niini. So we have the program in our church, gitawag nga Tell the World, my exon. O karon, very specific nagingon, I will go. Because we probably have told the stories over and over again sa mga naa sa palibot. But yet there are still areas wala gyud nakadungog kinahanglanon ang paglakaw. And ang tubag mga kaigsuunan niini nga hagit mao ang paglakaw sa tagsa-tagsa kamakatapo sa iglesia. Kung pamatyag nimo nga daw wala ikay mahatag nga mensahe, kana tungod kay gusto sa yawa, nga maghipos lang ka, maghilom ka. Ayaw kupti kana nga sari sa batiyagon mga higala. Ang tinuod, may mga natigom ikaw nga mga eksperyensya nga gusto sa Dios gamiton mo sa pagdala sa uban ngadto sa panimalay sa Dios. The Bible says, those who believe in the Son of God have the testimony of God in them. Klaro no? Very athag kayo. Very clear. Ang mensahe sa imong kinabuhi, mga kaigsunan, posible ato kaning bahin-bahinon para ato ma-explicar tag isa-isa. Naay mga unsa, naay pamatuod ang Dios diya sa imong kinabuhi sa tanan nga nagatuo sa anak sa Dios. Una mga kaigsunan, ato makita kining gitawag ang pamatuod mismo sa imong kaugalingong kinabuhi. Kanang giingon nga you are the message, you are the sermon. Okay? Ikaw ang mensahe, mga igsoon, ang imong mismo kinabuhi. But dili lang ka naay
leksyon usab sa imong kinabuhi. Okay? Naa kay mga natun-an nga mga leksyon, mga igsoon. Ikatulo, naapod ginatawag nga kanang imuhang passion, kanang imuhang gitawag nato nga giganahan, kanang mo kuan gyud nimo bupadasi gayud sa imo mga kinabuhi nga himuon, mga kaigsuonan, no? Naa kay naburag nagasilaob nga tinguha, mga kaigsuonan, mismo sa imong kinabuhi nga Dios nun. Usa kana ka bahin sa pagpamatuod diha sa imong kinabuhi. Og ang maayong balita mismo, mga kaigsuonan, kanang upat ka mga bahin pwede nato na hatagan ato pagtagad niining gabion, no? So ang maayong balita, kining good news mismo, mga kaigsuonan, nga ato kalabanan makita sa mga nagahimo sa misyon nga mga laiko nato nga mga igsuon o mga ministro, ang pagproklamar sa maayong balita, the gospel found in the Word of God, mga igsuon. Pero niya dinhi ang kada usa-usa. Una ato hatagan o pagtagad ang gitawag nga passion, kaning passion ni ganiha, kaning naa kay gitawag nga kasibot, no? Naa kay kasibot na mga issues nga gikan sa Dios, nga dili ka makapundog, dili mo kana paambit, mga igsuonan. So, ang mensahe sa imong kinabuhi apil na. Diha niana ang imong mga pagpamatuod, ang imong pagpamatuod usa ka istorya kung giunsa ni Kristo paghimo ang kalainan diha sa imong kinabuhi. So, si Pedro, mga kaigsuonan, nag-ingon kanato nga gipili sa Dios kita nga usa ka pinasahi nga katawhan, balaan, harianon, aron nga unsay rason, ingon niya, in order for us to do His work, to declare the wonders of Him who hath called you, no? Aron iga pamatuod nato ang katigalahan diha kaniya nga nagtawag kanato, no? Mga kaigsuonan, atong ihimuon ang buhat sa pagproklamar, sa pagsulti alang kaniya, sa pagsulti sa uban, sa kalainan, sa kangit-ngit, gikan ni adtong naa sa kahayag, mga kaigsuonan, nga gihimo sa Dios sa imong kinabuhi. So, mo kini ang importante nga mga pagpanaksi. Yano lamang ini nga mga butang mahimo masugid nato ang atong personal nga eksperyensya uban sa Ginoo, no? So, una atong tan-awon kining testimony of your life, no? Your own life. So, igon din mga kaigsuonan ng unang Pedro 2:9, no? Mao ni ang ihang pagpili kanato, that we will do His work and speak out for Him, that we will tell others of the difference. The night, the day has the difference of night and day nga nahimo dira sa atong kinabuhi, no? So night and day. Mapamatuod natong dakong kalainan, mga igsoon. So kung maisgot kita og pagpamatuod, kanang pagtestify o kung pagsaksi o sa kamaayong nga senaryo tanaw dinhi kaning naata sa korte, no? Ang naata sa korte, atong maobserbaran nga katong mga saksi wala gipaabot nga magdebate. Ang mga saksi wala gipaabot nga magdebate. Kung unsa man nga kaso nga bastag makasulod dito sa kwarto, sa hulot, sa korte, dili magratsada, dili mag-arangka, dili magdebate ang usa ka gitawag nga saksi.
Ang himuon lamang sa usa ka saksi mao ang pahayag sa ihang na batian, sa ihang nakitaan, sa ihang eksperyensya mga kaigsunan. Dili siya ingon mo tindog nga mao gyud mao ni nga ratsadahon ang naa diha sa kaatbang kay sila mga sayop o kini mao ikaw mao eksakto. Dili mao na ang trabaho sa usa ka saksi. O kaha hukman ang usa ka kaatbang nga sayop o ikaw nga nagtindog mang husto. Trabaho kana mga kaigsunan sa usa ka bugado o usa ka bugado magratsada, magdebate siya. Pero ang saksi dili mga kaigsunan. Ang mga saksi magasulti lamang o magasugid lang sila kung unsa ang nahitabo, ilamang nakit-an o ilamang nadunggan. So mao kana pagpamatuod, matud pa ni Ginoong Hesus, kamo ako mga saksi. Wala man siya moingon nga kamo ako mga abogado. Gusto niya nga isulti ta ang atong sugilanon sa uban, ang atong sugilanon, ang pag-share sa imong testimony. Mga kaigsunan. Importante nga bahin sa imong misyon tungod kini pinasahi. Ang pag-share sa imong testimony ay importante nga bahin higala sa imong kinabuhi. Tungod kay kana pinasahi, unique. Wala laing uban nga adunay sama sa imong personal nga eksperyensya. Gani labaw mga kaigsunan nga makasugid ka ni ana first hand nga impormasyon og matinud-anon walay makalalis niini mga kaigsunan. Kung dili nato kana mapaambit, mapahat, mga igsunan, mawala kana dili gayod mapuslan. Dili ka man scholar sa Biblia, dili man ka batid, dili man ka eksperto, pero ikaw mga kaigsunan ang may expertise, ikaw ang may authority sa imo eksperyensya. Ug malisod lalison ang istorya nga actual nahitabo sa imong kaugalingon. So mao kana ang pagtan-aw ta sa pagkasimple nga bahin personal testimony. Pagkamatuod ang imong personal nga testimony ay epektibo pa kaysa usa ka sermon, mga igsoon. Tungod kay ang mga hintel, ang mga wa pa nakahibalo, galantaw mga kaigsunan sa mga mensahidor, sa mga pastor, mga ebanghelista, nga mga kuan kana sila, mga professional kana sila nga mga tendera. Professional, maayo sagad maghimog ideya nga mabaligya ang ilahang produkto. Mao nang pagtanaw. Pero mga kaigsunan, ang ilang nakita kanimo usa ka unsa lain kuan ka usa ikaw ka satisfied na namian, usa ikaw ka naganahan nga suki o customer. Kita ninyo mga kaigsunan ang diferensya. Kung usa ka customer wa kay lain nga rason nga nahimo kang customer, nahimo kang suki tungod kay unsa man kumbinsido ka, satisfied ka, gitawag dira nga kontento ka sa imong nadawat o nanamian ka sa imuhang naangkon nga mga butang o kung unsa man nga kaayuhan nga kini imong balik-balikan. So mao kana mga kaigsunan ang diferensya. So ato nakita dira satisfied customer gives a different message than a professional salesman. Kung managbaligya, gitunan gyud maayo kung saon magbaligya. Pero ang imong experience ng personal
Wa nay lain nga mulabaw ni ana kay ikaw ang konsumidor sa usa ka produkto nga sa usa ka manugbaligya iya haramang gi sulti, iya halamang gi advertise kadibo. So mao kana mga kaigsuonan, personal experience sa sayon kay sugilanon kini mga kaigsuonan, dili kini mga ideya, dili kini mga prinsipyo. O ang istorya, kung atong istoryahan, atong asultihon kini o kung hisgutan, kanang istorya daghang ang maganahan niini. Gakakuha kinig mga atensyon sa tao, dugay-dugay mga limtan sa mga nagapamati. So dili pagani sila ganahan kon kanang mughisgot na og mga lalom nga mga teorya. Daw mawala ang gana, kadaghanan. Pero ang mga tao adunay natural mga kaigsuonan na pagkatingala, mayarag kahanganghakan sila sa mga eksperyensya nga wala diha sa ila, no? So mao kana ang impact. Gani matawag nato ang personal testimony siya. Usa siya ka bridge, usa siya ka tulay nga maabot ni Jesus ang uban mga igsuon gikan kanimo. Mao kana. Moingon ang uban nga, pwede ba na nga abuton sa Diyos ang uban nga, dili na lang mo agi nako, dili na lang mo agi sa tawo. Oo, pwede. He could have accomplished His purpose without our human aid. Nang pagsaysay so sa ka-mensahero, mga kaigsuonan, Ellen White. Pero, in order for us to develop a character like that of Christ, He shares us in His Word. So mga kaigsuonan, ang labi ka maayo nga pamaagi sa pag-andam nga masugid nato ang atong personal, ang atong life testimony. Mao ang mga kaigsuonan atong timan-an ang mga sentro o mga dagko, mga major nga mga punto sa ato mga kaigsuonan nga mga istorya, no? Tapos you can divide that into 4 parts, no? Tinuod ka na, may uban pag yun, ikaw nga ma-experience other than your salvation story. May istorya ikaw sa tagsa ka-experiensya nga itabangan ka sa Diyos, kinahanglan imo po na ilista. Kanang tanan, uban ni adto mga nasugata mo nga mga ansa, na ay mga problema, mga sirkumstansya, mga krisis nga gitugot sa Ginoo nga madangat kanimo apan dunay importante nga mga pagtulunaan kini. Be sensitive also. Gamiton nimo kanang istorya nga ang mga di tumuluo nga mga higala makaunsa sila, makarelate sila, makasakay sila sa niana nga sitwasyon. So lain-lain nga mga testimony o mga eksperyensya kada sitwasyon mga kahigalaan. So sige na Jesus, makanunay makaistgot siya og mga parte sa mga pagpanguha isda, ang ginaatubang mga mangisda, mga pagpananom, kay pananom, no? Ang pangabuyan sa mga katawhan didto ng panahon na mga pagpananom, hisgot siya mga pag-atiman sa mga karnero, kay na itong panahon na mo na mga pag-tend sa mga sheep, makasabot yun ang mga tao, mga kaigsuonan. So, ingon ini ang mga paagi. So, your life's message, apil na dira mga kaigsuonan sa naingon ako ang imong mga natun-an nga mga leksyon. Kaduha ka bahin nga mensahe nga imong nakuha diha sa imong kinabuhi, mao kanang mga kamaturan nga gitudlo sa Dios sa imong eksperyensya diha nga naglakaw ka uban niya. Naay mga leksyon, insights nga matun-an nimo gikan sa Dios sa imong sa imong pagpakigrelasyon, sa imong nasugata nga problema, unya kina sila mayo pod imong isulat. Kay makapahinumdom na nimo unya ang imuhang mga na dokumento o na lista dili na kayo dali nga mawala mga higala. So
ang lain lamang dinhi kung wala kita mga kaigsuonan nakakuha og mga pagtulunan og leksyon sa mga hitabo diha sa ato mga kinabuhi. No? Sabta di ato pareho ato mga Israelita, mga igsuonan, daghang mga higayon na record sa Biblia, daghang mga gitugot nga nagitugot sa Dios niya abot nga mga kabudlayan sa ilang kinabuhi, mga krisis, mga krimen, but they have not learned their lessons, mga igsoon. Manang malisod, igsoon. But, it is wise to learn from our experience. Maalam yun kung nagtuon kita diha sa atong mga eksperyensya. Mao na nga lisod nimo kumparahan ang mga tao nga naanay baga eksperyensya, kay daghan silang mga natun-an. Wise nga magtuon kita sa ato mga eksperyensya, pero naay giingon nga it is wiser to learn from others' experience. Naapoy mga eksperyensya nga dili na kinahanglan nimo kinahanglan agian. Like myself, mga higala, ang akong gidakuan usa ka panimalay nga nagmatuto kanamo diha sa pagtulunan diha sa dalanon sa Ginoo. Ingon sa akong amahan to, ayaw gyud og sulay-sulay o tilaw-tilaw ni ine o ni ana kay ako na gani na nga gibiyaan. Makigsunan gihatagan og taas nga panahon pagpasabot. Kay dili na kinahanglan ang atong mga anak moagi pa ni atong mga malisod ug masakit nga eksperyensyang giagihan sa mga nakaagi og mga kapakyasan. Matuod man, gihatagan nato nga mga pagtagad nga mga tambag, nagpalikay kanato gikan sa mga masakit nga mga sangputanan, mga kaigalaan. So it is wiser to learn from others' failures, from others' bitter experiences. We do not have enough time to learn everything in life by trial and error. Di na gyud kinahanglan mo agi patag purgatorio, di man na tinuod ang purgatorio, giingon nila nga murag dili kayo init, dili po kayo kuan. Tunga-tunga mo agi pa kag purgatorio nga mahimo man makapili kita diretso sa langit. Dili na kinahanglan mo agi tagbaga pag-antos sa panahon nga piliu nato ang mga kapakyasan, ang mga kagalan. But, bisag sa atong mga tinguha sa pagpili sa mga maayong mga butang, na ay mga panahon nga nagakapakyas kita. And we have learned lessons. Mao ka na nga naa kitay mga pagpamatuod. Busa, isulat nato kanang mga mayor nga mga leksyon. Onya, ipahat. Salamat kita kang Solomon. Nga naman, kay kanang ihang mga angkon nga mga leksyon iyang gisulat. So kung wa pa na niya gisulat, wala unta tay proverbio. Wa unta tay hulubaton, Ilonggo hulubaton, wa unta tay bagwawali og Ecclesiastes. Mao ni mga libro nga puno sa mga praktikal nga mga leksyon sa kinabuhi. Imagine, unsa na lang kaha kadaghan nga mga luha ang nangatagak o wa unta likayan kung wa pa kana gisulat nga mga libro, mga kaigsunan. If we learn from each other's life's lessons, malikayan nato mga kaigsunan ang mga malikayan nga mga kalisod o mga kasakit. So, mature people develop the habits of extracting lessons. Kuhaan og pagtulunan ang mga hitabo, no, sa adlaw nga experience. Kaya ginadasig kita nga maglista kita, masulat kita sa itong mga leksyon sa itong kinabuhi. Wa gyud guro nimo kay nahuna-hunaan nga himuon ka na, Kung wala mo na pa masulat, wala ka gyud nakahuna-huna. Pero kung nasulat mo na makaingon ta nga imuhan na nang nahuna-hunaan. Naigingon din nga mga pangutana nga pwede nato masugdan. What has God taught me? No? From our failure, my failure. What has God taught me
from a lack of money. Na kay leksyong nakuha? Anong kulang man kag kwarta atong panahon na? Unsa may gitudlo sa Ginoo sa imong mga kasakit o sa mga kasubo o mga depresyon, mga igsoon? May gitudlo ba ang Ginoo sa ibuhang eksperyensya nga kadugay sa imong paghulat? Nganong nadugayan gyud? Naa di ay daghan nga mga rason diha. What has God taught you from your illness? Daghan kay tang ikasugid ani. Daghan ta kayo mga leksyon, mga igsoon. Unsa may gitudlo niya sa atong mga kapakyasan na mga disappointments. Mga igsoon, naatay mga leksyon ini og natun-an nato sa atong mga panimalay diha sa atong iglesia. Unsa pa ang atong mga natun-an diha sa atong pagpakigrelasyon sa Dios o sa uban. So God, He is a passionate God. May mga butang nga labaw ang atong pagpalangga. May mga ginadumtan man nga hilabihan gyud. As you get closer to God, ug mahimong hingkod na ikaw, God gives you passion. Tagaan kita niya kanang kasibot o sa kabagay nga you care so much about. Usa ba ka kausa? Ako na ako'y passion nga bisag diin ko moabot, ako ginang balik doon, ligion. Kay mobalik ko dito ana kay naagi ko'y passion ng among ang lugar nga akong gigikanan mga kaigsunan. Nga masilakan, masigahan sa himaya sa Dios ang tanan nga wa nay mabilin. Usa ka bagay mga kaigsunan nga may dako nga katuyuan ng principle ang mga katawhan man unsa man nga mga kausa kana. Kinaduso gyud ikaw nga magsulti para ni ana igsoon kung naa kay kasibot. So, do you want that you can make a difference in your life, in others' lives? Dili na mapunggal magsunang magsulti ikaw o kung unsa imong gihatag ag bilis. Sige ni Jesus niingon, a man's heart determine his speech. Mga igsoon, ang example nini mao si David, ang example mao si Jeremias. Ingon si Ari pagyod dinhi makaginungson si Ginungsos ingon niya a man's heart determines his speech. My zeal for God and His work burns within me. Kasi ingon na si David, unsa na gadabdab gadilaab sa iyang kasing-kasing ang ihanga kasidla para sa Dios og sa ihanga buhat mga igsoon niya. Ingon po niya dinhi si Jeremias, your message burns within my heart and bones and I cannot keep it silent. Di makahipos. Iya ginang isugid. So God gave some people a godly passion to champion a cause. Lain-lain daghang mga kausa ang pwede nga tubangon. Naikausa para sa mga masakiton, sa mga ginaabusuhan, sa mga naulipon sa mga addiction, mga wala na mga mag-asawa nga ang uban subo kay naay dakulang diha sa ilang pamilya, nga depression, naay mga gausahanon nga mga inahan, mga wala na ka-eskwela, mga igsoon nga mga kabataan, biktima sa mga kalamidad, lain-lain. Naay mga sitwasyon nga ang iban mo nagi salikway, gihingabot, na daghag mga makaluluoy, mga pigado, mga nangapriso, ang uban wa gyud dili sa pakon, way gapanapak, mistreated, may naay uban nga giunsa sila, wala gitratar mga kaigsuonan, disadvantage sila kaayo, kay mga maluya sila, mga PWD sila, persons with disability. Naay mga katawhan nga wala gihataga hustisya. Daghang kay klase ang pwede hataga na tututukan. So mo nang naay uban nga
dito ako sa jail ministry, dito kami sa hospital ministry, dito kami sa singing ministry, okay, na ay mga nasuban, na ay mga, dito kami sa maon ni siya sa mga gihingabot, na ilang kausa isa kagawasan mga kaigsunan sa pagtuluhan, the freedom of religion, si parar ang gobyerno, si barar ang simbahan, na ay mga kupot ni ini nga mga kausa mga kaigsunan, nagasulti sila. So supporting a more sustainable system of care. May mga pag-edukar, may mga pag-evangelize, ngitanan kini siya dalhon, mga major nga mga concern sa kinabuhi sa tao. Unsa ang maayong balita, maigsoon? Ang maayong balita, the good news shows how God makes people right with Himself. It begins and ends with faith. Mao na. When God declares us right, we are restored. God's grace is freely given and accepted by faith. When we trust God's care, saving us from the condemnation of sin, we also trust Him enough to obey Him. And that same grace now saves you from the power of sin. Dili lang kakausa. Kanang nagluwas nga gahom nimo, maayong balita na gikuluwas kita sa kondenasyon sa sala. Mao po nang gahom mamuluwas kanimo gikan sa gahom sa sala. And finally, when Jesus will come, mao po nang grasya ang muluwas ta na makatawan gikan sa presensya sa sala. Ay kuwaon na ta dinhi sa kalibutan. Kining kalibutan na sala isugba sa kalayo kining kalibutan na. So we are sanctified. Iandam kita bag-uhon ang ato mga kinabuhi, made holy. Adlaw-adlaw ka na nga basis mga igsoon. So that finally, pag anhinig ni Jesus, mahimo kitang mandadaog. Those who will be saved from the presence of sin, tawgon sila nga glorified. Mga kinabuhi sang himay. So dinhi mga kaigsunan, ingon si kaduhang Korinto 5:19, for God was in Christ, reconciling the world to Himself, no longer counting people's sin against them. This is the wonderful message He has given us to tell others. Kuning maayong balita magsuisugin na to good news, no? Walay tao nga gihimo ang Dios, maigsoon nga wala niya gihigugma. Kada usa importante niya sa gidupan ni Jesus ang iyang mga bukton dito sa cross, mao ni kamo kapalangga niya, mao ni ako kapalangga ni Jesus, maigsoon. Kung pamatyag mo nga way kay gana sa paghimo sa misyon sa Ginoo, hunahunaa nga kung unsang gihimo niya kanimo nga kabaylo didto sa cross. Unsa nga kabalaka ang may naa kita sa mga dili pa tumuluo sa Ginoo. Depende kung ang gugma ni Jesus nadawat ba nimo, nadawat ba natong tanan mga kahigala. Parents saving a child from fire. Ay, dili makabatas ang usa ka, di kagwantang usa ka inahan, di gyud niya maagaw ang iyang anak nga nagakuha na. Masunog na, kuha na abot na sa kalayo. Tungod ka na sa dako nga gugma sa usa ka inahan, labaw pa sa iya kahadlok. If you've been afraid to share Jesus with others, you can ask God now to fill your heart with His love. Mga kaigsuonan. Mga pananggiingon dinhi, nga there is no fear in love. Perfect love drives out all fear. 1 John 4:8. Mga kaigsuonan, anyone who doesn't know Christ, mamuyuan kini sila, ato masunod ang mga pamaagi, metodo ni Jesus, mga kaigsuonan. Because God does not want anyone to be lost, but He wants all people to change their hearts and lives, mga kaigsuonan. Ato ipangamuyo, mao ni mga metodo ng Jesus nagapakigsimpon siya. Nabakahay usa nga makapalangit nga gitabangan nimo nga igsoon, nga magpaingon dito. May usa ba nga magsulti unya nimo dito, thank you. What a joy that will be. The eternal salvation of one single soul is valuable than anything else you will ever achieve in life. Only people are going to last forever. Let's all share. The night is coming, and the assigned time to do it will be no more. Mga higala, atong tapuson, uban sa dakong kalipay,
Ang Ginoo nagpaambit ini mong balaton kanato nga bisan pa ang anghel malipayon nagkasadya sa paghibo dinhi. Because we are constrained by the love of God to share. Mga duko sa itong malo. O Diyos maluluyon, salamat sa imong grasya, kaluoy. Salamat sa imuhang paghatag sa gugma, labing bililhon, na kaming tanan, gibuhat sa imong kaugaling dagway, mahimaya ikanamo sa imong gihimong pagtubos, dili kami makahipos. Anini ang pagpamatur, minsay sa mong kinabuhi, isugid na mong dagko, ang katingalahan, nga imong kaluoy grasya, o mga pagtulunan leksyon sa mga kinabuhi sa mong paglakauban kanimo, niya daghan pa o Ginoo, magiyahan silang dalan pato paingon kang Hesus. Salamat sa imong panalangin kanamong tanan ining orasa sa bansa mahinigog magituhon amo angkon kining tansa imo Ginoo nga anak amo bugto maluluwas Ginoo sa Ginoong Hesukristo. Amen. Once again, brethren, friends, mga kaipilo kapaglaom ang Ginoo makapag-uban ka natunan. God bless you and have a wonderful evening to you all.